Tingnan, tulis tulis. What's up guys, maayong adlaw sa tanan. So karong adlaw tuluan ka mo sa ang self defense. So mo ni akong kuyo ga, mo ni ang role ya dire. Imo kuan siya kana siya ang tulisan. So self defense number 1, tuluan ta mo sa ang pagkuan na kanaging like kutsilyo. Example lang nga mo ning kutsilyo no. So kanaging sitwasyon nga kanang giana na ka sa tulisan. So ang buhaton na to ang tamsa bago ko mo padayon ang tawag ani kuot mode. So mo ning gitawag nga kuot mode. Effective kay ni, pwede ni pangbata, pagtiguang, pangbayot, pangtumboy o bisan kinsa. So karon i-demo na ko ha, tanawa ha. Mo ning kwantat, mo ning kutsilyo. Yan karon igurita yung kutsilyo. So giana na kaniya. Giana na kano. Guriti ko sa dire. Ana no. Gigunita na ko niya. So ay mong buhaton karon para makabuhi ka ani. Tanawa ha. Tanawa mong kamuta. Tanawa ha. Dapat anaon ni mong kamot. Una, sige ka na. I-cross ni mo diri ang imong tiil diri ana no. Pag tanaw ni mo nga cross na. Anaon ni mo. Pila kalit ba? Ano? So guys, mo to self defense number 1 tong kuot mode. Ang ikaduhang self defense kaning kirig mode. Kirig mode ha, mo nito may kirig mode. Halimbawa karon ang tulisan na diri gabarog, ana siya diri. Gabarog. Ya ako karon naa diri. So tan-aw nimo nga sige siya tan-aw siya, sige tan-aw nimo, ya tan-aw nimo nga mura siya tulisan. Ya mo duol siya, duol. Ano duol na? Ya. Disulti siya og tulis ni, sulti siya. Tingnan, tulis. Nya, ang buhat nung naging mo ana kay para makabuhi ka saya ha. Mukirig ka pasanip. Motoy kirig mod. Tanang kawatan maluoy man, so ang may tabo ato, biyaan na kanya kay nikirig naman kanya. Ana ding matali mo. Nana ba? So motoy kaduang self defense. So, mo to self defense number 3. Ang ikaupat nga self defense, mo na siyang gitawag nga tick mode. So, lakto nga pag-istorya, atik mode ba? Awahay nani ha. Albi ako rin kani tulisan ni. Awa. Mo na siya tulisan. Ya, mo ana na siya sa kuluyo. Okay, balik. Tingnan nga tulis ni. Tulis. Ang buhaton nimo ana basta nani nga sitwasyon, kalma lang ha. Inya. Iniktan-aw nimo saya ha. Dapat di ka magulguol. Ba? Pinaana ba? Lingin na kanya, katawa ka. Ang imong itubag saya anira. Bay, pareho ra man ang tulisan bay. Ay panulis siya bay. Nanulis lagi ko diri speakers. Oh, di ba? Kana sad, effective hindi ka nagawas way ninyo. Katumog ko, tumog uluhod niya. Inanang buhata. Bisag babae, guwapa ka unsa bisang unsa. Effective ka na, promise. Inako kung di effective, i-PM ko kung di comment. So, mo tay kaupat, ang kaning ikalima, mas pinaka-effective yun eh. 101% tanawahay nani. Alam mo karon kung nakay masugatan nga tulisan, gaabot mo. Sample lang kung gaabot mo. Ang imong buhaton magpaasik ka nga Cartesian ka. Cartesian ba kanang kabaw ka mo karate ba nani? Sige. Ya na to. Action og ana daga ka. Dili. Ano? Nya magsugat ming duwa. Nya musulti siya nga day, dong tulis ni. Di sample. Dong tulis ni. Pag umani mo ana atik-atik ka nga atras nya. Mo atras ka ba dili ka magpadul ya kay nama siya armas. Diba ko ato. Ginata lang. Gikan sa ako. I-video gikan sa imo to dong. Pag in ka nga kabaw ka mo karate nahinig layo ba ya. Dito ka dagan. Mo na. So mao to ang lima ka effective kay nga self defense. So sa sunod na mong video, naapagyoy dagang nga self defense nga makatunan. So, kung giganahan ka ani, follow na lang. Dagan pa kong itundo sa inyo ha. Di, ang biway, ikon sa mga kwan, mga, ang cameraman, pakita cameraman, kamusta? Hi, Ang tulisan. Nara mong tulisan. Bye-bye!